Mayong buntag kaninyong tanan diha mga herb. Karong adlaw bani ko ninyo ato ning limpyuhan atong mga nakuha nga tuway ganihang alas 6 sa buntag. Maora ni ang nakuha namo diri mismo sa ilalom diri sa balay. Kay 3 minutes rami nga nagkuha maong kinira wala gyud napuno ang balde. Kay igor ra pud ni siya pang sudan sa isa ka adlaw. Diri nga side padulong dito sa unahan, diha ni makita ang mga inani kadagko ug inani kadaghan. Mas daghan pa. Pero kami kanira among nakuha kay tulo rami ka minuto nga nagkuha. Igor ra pud siya pag sa isa kadlaw. So niya magkuha na pud ta. Bani na pud mi ninyo para magkuha para i-stock na pud nato para sa mga sunod na adlaw. Pero sa pagkakaron limpyuhan sa kanay ang atong tuway. Let's go. Sa paglimpyo ani kailangan sa nimo siyang hugasan ug ayaw para mga langkat ang lapok diri sa iyang shell. Ayhan nimo sugdan og brush para gamay na lang gyud ang lapok nga mabilin ug dili pud hugaw inig trabaho nimo dili mamilit ang lapok sa brush. Sa pagbrush ginahanglan nimo og oras para tagsa-tagsaon og brush ning mga shell para limpyo gyud ug way mabilin nga lapok sa iyang shell. Ay ato ni siyang humulan 2 to 3 days para gyud mawala ang lapok sa gawas ug diri sa sulod niya. Ayaw day mo kabala ka sa tubig diri kay ang tubig diri gikan sa ilalom sa yuta, libre kini ug way undang sa pag-agas. Pag human og brush ibutang na nato diri sa balde ang mga nahugasan na nato ug ang mga limpyo na kay ato na ni siyang ibutang didto paagasan og tubig og 2 to 3 days. Dayon manguha na pud ta para i-stock na pud para sa sunod ugma. Dayon inana lang ang imong buhaton kada adlaw diring lugara o naapay mga uban pa dili lang kaning sudana, naapay mga pansat, alimango ug uban pa. So ubani ko ninyo sa pagkuha nato ang mga butanga para atong pangsudan sa matag adlaw. Ug sa gusto pud makakita sa akong ubang mga adventure, bisita lang mo sa ato ang YouTube channel Aying TV. Na dito ang ato ang mga ubang post sama sa pagdakop og mga isda, pag-alaga og mga isdang tilapia ug pagtabang sa ato mga kaigsuonan nga nagliso diha sa kabukiran ug apil na pud ni nga mga video nga inyong ilantaw ug kana lasa sa pagkakaron. Salamat kay sa inyo ang pag-uban sa tuang mga adventure ug sa mga ganahan ug mga inani nga content na malihog ko og pag-follow o pag-share sa atong video para naapoy uban na ganahan makita pod sa ato ang video. Salamat ug God bless mga herb.